Pagsaulog sa Eid al-Fitr sa Muslim community sa Lapu-Lapu City, gipahigayon sa duha ka mga dapit karong adlaw. Malinaw nga pinili ay karong Mayo lakip sa ilang giampo. Ani ang report. Uban sa mga sakop sa UMCA, kung United Muslim Community Association dinhi sa Sugbo, nag-moon-sighting sila si Teacher Noraline Timan niadtong Marso 29 sa alas 5 sa hapon sa lungsod sa Balamban. Wa nila makita ang crescent moon kay natabunan man kini sa bangang panganod. Apa nakita man kini dito sa Saudi Arabia, busa gisaulog ang Eid al-Fitr nila ni Teacher Noraline uban ang United Muslim Community dinhi sa Sugbo dito sa Kauswagan, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City niadtong Domingo dungan sa pagsaulog dito sa Saudi Arabia. Samtang ang ubang mga sakop sa Muslim community sa Lapu-Lapu City nga misubay sa pagsaulog sa Eid al-Fitr sa Bangsamoro. Karong adlaw nila kini gipahigayon. Alas 7 ganihang buntag nagtapok sa Hoops Dome ang dulan sa 4,000 ka mga Maranao speaking Muslim alang sa pagampo. Uban nila ang mga Muslim leaders sa Rakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang ang dulan usab sa 500 ka mga balik Islam nga naminaw sa sermon sa imam sa pinulungang Cebuano, misaulog sa Eid al-Fitr sa Barangay Pahak. Matod ni Haji Muhammad Noor Pancho, usa sa mga Muslim leader sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga lakip sa ilang giampo ang malinaw nga pagpahigayon sa eleksyon karong Mayo. Unta ang kalinaw o kahiusa nga unta ang mahitabo sa bansang Pilipinas o dili lang sa Pilipinas o sa tantibong kalibutan nga nagbangutan sa kasamo karon nga unta ang kalinaw o pagigugma unta ang magpatigbabaw kanamong tanan. Especially karong eleksyon nga unta ang kalinaw o panig-usa ang sinabtanay unta na mahitabo nianing mga maabot nga eleksyon. Sa Lapu-Lapu City, nanimuyo ang dulan sa 20,000 ka mga Muslim. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.